Karon kay nalit man ko paadtog Peaceport, wala na nang ko kaapil og habwa. May nalanggani ang akong amigo ang ilang mga isda wala pa nila nabaligya. So akong gihimo, akong gihanyo nga ako nila baligya para nakot pang gasolina pabalik. Maunang gidali-dali na kog baligya diha kay udto-udto naman gud kay kumaudtuhan na muos-os na ang presyo. Bintaha tong sayo pa kay tag 80 pa ang kilo. Bangsi balo. Bangsi balo mo diha. So ingana jud ang diskarte mga tats no, magsinggit-singgit jud ka diha para makuha nimo ang kiliti sa tao para mahalin ang imong isda. Kay kung dili mo guna agion nimo jamming, wa jud mamalit sa imong isda, o di ba? Og di magdugay mga tats nahalin na no. So ang balo diha mga tats 1.5 kilos na siya, og kanang bangsi nga akong ipatong diha 2.5 kilos. So tag 75 ang kilo ana. Maayon na lang gani kay God buyer. So nausa na sa halin no kay ang buyer laras man pud yung pagkakuha. Mobita na ingon ako sa buyer, gwapa ng isda. Siyempre ingana jud mga tats, iagi jud nato ng seal stock para mahalin lagi imong isda. So ang buyer na to wala po sa likramo kay mahal siguro na sila kay nikaon man gud sa tag 75 ang kilo. So naabot sa og 4 kilos tanan no, bali duha na katagiya o araw makita man yung mga tats 4 kilos sa tanan. So ang ihang bayro nun dia sa tag 75 ang kilo is 300. Karon panahon ng mga tats medyo nagnihit ang isda no, ambot na tingala ko kay naghangin-hangin man gud siya pero okay ra mga tats. Ang importante nahalin ang atong isda, dili na ta mo problema ag-asa pa nato dalon no. So mao nang una-una natong halin silbi buhi na manon daw to na. So atong imo na atong i-remit dito sa atong kauban nga libor para matagaan na pud ta. Boy, dala mo halin boy. Ano imedya mo ha? Salamat. Nya, iya, 2.5 iya. Kamu ni bahala diha. Marima boss. Salamat kayo. Ay, salamat. Tats. Boy naman no. Ano mga amigo matats, bahin-bahin ba? Bumawa pamigbahin no. Bali duwas la ani. So, naanatay pang gasolina. O, di ba? Dali na kayong bahinay mga tats. So, ato sa nisilipon natong kauban no kay naapod sila sudanon nga natigom pero gamay ra lagi kay gamay ra isda ang nidunggo ganyan no, bali 500 kilos lang. So, kanang bangka nga akong giduol dira mga tats or kanang gitudo-tudo na ko diha mao nang gihabo ganiya. Kanang uban nga bangka nga inyong nakita dira wala na nay mga isda no. So, mistarting na pud na sila basig sunod adlaw o sunod semana naa na pud na sila diri. To niagi mga adlaw man gud pertin daghan nagdunggo. So, katong nandunggo to niagi adlaw tuan na pud sa lawod na malik na pud sila. So, mga tats, mapasin na ta no. May lalanggan na nakakuha patag pang gasolina kay nga naman isa ra ka bangka ang gihabwa unya na uli pa jud ta. So 500 kilos lang karga. So mura to tong isda ganya. Bagay na pamatay sudan sa balay. So muna to. Upasin ako kayo. Dagag bangka pero wala na yung mga isda na. Mangkarga na nag-ice. So daghang salamat sa nagtanaw dia. Thanks.